Muna dire ang opisina sa Talacogon, Asilco. Padula na po may mularga. Padulong mi sa ato nga landay. Padulong na mi sa baba. Dalan sa kuan Talacogon. Uy. Unil kuan rasin. Nice kay view no. Andre, yung kuranan. May motor. May new turn me. Eh, nawamis dalan. Baba. Salamat. Kaning wata na sweet o pangutanay gyud. Muagi day mi sa tulay sa padulong sa baba. Muna ilang tulay diri oh. Nasa pa oh. Dre dapita. Ada tulay. Tulay na Ipurwat si